Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Vincer. Nana ko sa kuang mga 30s. Busy sa work ug sa kuang life. Dili ako ang type sa guy nga hilig og suwat-suwat pero gusto lang na ako i-share ako ang story. Nagdako ko nga walay ginikanan. Anak ko ang tiya nga namatay daw ako ang mama pag panganak nako, while akong papa kaya walang ilha. Wala pod sila'y kalibutan kung asa daw dapita nagpuyo. Daghang anak ako ang tiya. Siya gapad ako nako. Pero igor ako naka second year high school kay di na jud makaya ang mga expenses. Maikog pod ko mohangyo nilang tiyo nga bisan pag-graduate lang ko high school kay nagsugod namang good pod og pang-eskwela iyahang mga anak atong panahona. Sa motong nitabang na lang kong tiyo sa ilahang bulkitan. Hugaw, grasa, abo, goma, mo'y ako ang giatubang kada adlaw. Dayon one time ana, buntag sayo to. Nay nagpabulkit sa mua. Sinaw kaayo nga auto. Pag naog kay medyo tigulang na ang gadrive. Gitawag ko sa kontiyo kay ako ang iyahang pabulkiton sa ligid. Og samtang gatanggal ko sa ligid, niapli bitaw nagkalit ang bintana sa luyo. Maojod ang paglusot sa ulo sa babae. May ongar siguro na akong edad. Nangutana ko nga dugay pa ba daw. Og nikalit sa nagkusog ang beat sa kuang heart. Perting buto-buto jud. Kaya nabitang first time na ko to nga nakakita guwapa kayo. Mura jud og anghel sa langit. Ang buhok niya kay black nga sinaw kayo. Ug ang panit ay grabe kaputi. Ang nawong kay gamay kayo. Unya nakabangs-bangs pa. Unya kay wala man ko nakatubag sa iyang pangutana, iyahan ang giusab og pangutana kung dugay pa ba mahuman. Gaputol-putol yun ako ang tubag sa yaha pag ingon nako nga hapit na mahuman. Murag gakurog ako ang kamot. Ambot lang jud ato nga tayma nga grabe jud na akong kulbaa. Paglingi na kog usab kay nigawas na siya sa sakyanan. Iyang giingnan tong driver nga basin kuno malate siya, unya exam biya niya. Sa matong giingnan ko sa driver nga papaspasan daw gamay. Sa matong ako apong gipaspasan. Taud-taud ana, pinahuman rapod. Paglarga nila ayaha pa ko nakalma og balik. Ug sugod ato kay wala na gyud siya nawala sa kuang hunahuna. Sa matong nagpauban ko sa kuang amigo gawa sa eskwelahan. Unya kay layo-layo man to, gibike jud na namo. Nimpalad na lang nga makit-an ako siya usab. Grabe na mong atang-atang sa gawas inig-out nila. Ug ako apod niya gitiman-an ang plate number sa iyahang sakyanan. Nagbarog-barog ko didto sa may poste. Ug timing bitaw nga niabot sa nang sakyanan. Ni parking. Maupod ang pagawas sa babae sa gate sa school. Nagpaniko jud ko sa kontapad pagkakita nako. Ningon po na akong amigo nga murag anghel jud lagi. Murag nang lugwa amo ang mga mata. Giingnan pa ko niya nga manguli na lang mi kay wala jud lagi daw kuno ko'y pag-asa. Pero pila jud pud ko kasimana nga kadahapon ko nga magatang-atang niya at bangsa din. Ug hantod sa nahibaw-an ako ihangalan kay naa manay mitawag niya nga iyahang amiga. Ang ihangalan kay Kim. Ganahan kay ko sa ihangalan. Nangita jud kog timing ato nga makapaila-ila ko niya. Gapabaga jud kog maayo sa kong nawong kay para dili ko magmahay nga wala na ako gisulayan. Og hantod sa naka-timing jud ko. Kay one time ana, naflatan na sad ang iyahang sakyanan. Dinaog dayon ang driver. Unya ako pod, nagdali-dali kog duol ba.
Nangutana ko kung na-flat ba. Nakuyawan pa ko gamay ato kay basin dudahan ko. Pero atong tayma kay limpyo ko gisanina. Gikan pod ko naligo. Nakahinapay tawon ang dudong. Og mas dili gyud na ako makalimtan. Kay first time to nga ni-smile si Kim sa kuha. Og nagpasalamat siya. Murag sakit man sa hawak nga iyaha kong gikuya pero perting lipaya gyud nako ato ba. Halos dili jud ko makatulog sa kalipay ato. Ug sugod ato kay mas giganahan jud kog balik-balik didto sa eskwelahan. Ug mas nakanindot pa kay kung makakita si Kim sa kuha, kay managad na siya sa kuha. Basta kay bisan unsa na lang nga rason akong giingon niya kung anong naa ko dito. Then one time ana, kauban niya iyang mga amiga nga nangisnak sila dito. Unya kay nakitaan man ko ana ni Kim, iyaha kong gitawag. Ni dool pud ko. Sa matong nagistorya-storya mi kauban ang iyahang mga barkada. Nangutan na sila kung aha ko eskwela. Ningon ra pod ko ana nga wala pa pero nagplano ko nga mag-enroll sa usa ka night school. Basta kay tungod ni Kim, mas porsigido ko nga makabalik kog eskwela. Mas na-inspired ko tungod kay Kim. Dayon pagka February 14 ato, Valentine's Day. Ako adyo gikwaan ang ako ang tinigom para palit og card og isa ka rose. Sa motong gapaabot na sad ko ni Kim sa may gate. Pero pagawas niya kay perte pa kadaghang dala niya nga mga regalo ug napay mga bulak. Kung ihatag pa nako ako ang usa ka book rose nga dala, malata ra yun ni ba kay daghan kay siyang gibitbit. Motong nakadecide na lang ko nga muuli na lang. Pero nakita na daay ko ni Kim og iyaha kong gitawag. Iyaha pa kong gisungog ana og iyaha kong gipangutana kung para kang kinsa to nga bulak ko ang dala. Nag-mention pa siya isa niya kabarkada. Iyaha pa gani untang tawgon. Pero ako siyang giingnan nga para sa iyaha ang ako ang dala nga bulak ug ang card. Nakita yun ako sa nawong ni Kim nga nakuratan siya. Pero, ni-smile ra pod siya. Iha pa akong giingnan nga basin napugos ra daw ko. Ug ka-cute jud niya mo smile ba. Pero ako siyang giingnan nga para gyud ni sa iyaha. Ako din gihatag sa iyaha ang card ug ang rose. Nagdali-dali po pananghid ana nga muuli na kinapay gisugo si Tio. Pero, wala yoy gisugo si Tio sa kuha. Nauwaw lang ko. Pero nalipay kay ko ato. Gikilig ko. Niasa ko ato nga basin motoy sinugdanan. Nga basin na ako'y pag-asa sa iya. Sa butang excited ko nga mobalik na sad silang eskwelahan. Pero pagawas ni Kim kay naman na siya'y kauban niya lalaki. First time to na akong nakita si Kim nga lalaki iyahang kuyo. Kay kasagara manggod, mga babae ang iyahang kauban. Nakinumdum na lang po ko dayon sa ko ang gisulat sa card nga perting dakuar ba to nga I like you. Basin na sa ko ni si Kim sa kuha. Basin di siya ganahan sa kuha. Sa motong sugod ato kay wala na ko nagpakitag balik kay Kim. Mga pila gyud pod to kasimana. Pero wala ko nakaantos. Nagpalit kog panyo nga pink ug gipabordahan nako sa moang silingan. Gibutang nako ang ngalan nga Kim. Sa motong paghuman og borda sa panyo kay nakadecide ko nga moadto na sad silang eskwelahan. Sa motong nanasad ko sa akong pwesto og nagpaabot ko kay Kim. Pero natingala na lang ko ana kay naamay nikalit og panguhit sa kuang luyo. Pagtanaw na ako, si Kim.
Nakapangutana jud ko niya kung nganong naa siya. Asa siya gikan. Ug tungod sa ko ang kakulba ato kay na-mention man ho nako ang Bea. Ngalan siyahang amiga. Nakaingon yun na si Kim nga ngano ko nung nag I like you ko sa iyaha pero si Bea ako ang gipangita. Nakita yun na ako nga naglagot siya. Nasuko siya. Mulakaw noon ta siya pero ako siyang gipugan. Nangayo din kog sorry sa iyaha. Ug didto kay ako siyang gisultihan sa tinuod na akong na-feel sa iyaha. Wala na ako kabalo kung unsa kong gipangistorya sa iyaha or natarong ba na akong istorya. Basta kay gipahibalo na ko siya nga ginahan kay ko niya. Ug siya ra ang rason kung anong sige kog balik-balik dito silang eskwelahan. Nga ganahan kayo ko niya. Pero pag human ako istorya kay wala siya ni tingog. Nitanaw lang. Mas nakulbaan ko. Pero nakuratan ko sa iyahang gibuhat. Iyaman hinuon ko nga gigakos. Gihag ko niya. Ingon pa siya nga gimingaw daw siya sa kuha. Kay lagi, pilapod ko kasi mana nga wala nagpakitag balik niya. Og didto iya akong giingnan nga ang ganahan po daw kuno siya sa kuha. Unya gahilak pa jud na siya. Nataranta ko. Ako siyang giingnan nga dili mo hilak. Ako din ang gidadalig kuha ang panyo nga ko ang gipabordahan sa hangalan. Nagamit judayon niya ang ako ang regalo para sa iya. Og sugod ato kay nagkakamig yun ni Kim. Halos dili ko katuo. Pero always kong nagpasalamat kay lagi. Bisan pa man sa mga nahitabo sa akong kinabuhi kay naagyapoy mga blessings nga niabot. Nalipay kay ko tungod kay Kim. Dagan kaayog nagkagusto sa yaha pero gipili ko niya. Ingon siya na gipili daw ko niya kay gwapo daw ko. Bitaw. Pero usag yun na sa ginabalik-balik og ingon ni Kim sa kuha nga lagi daw gwapuhan daw siya sa kuha. Pero more than that daw kay mas nabantayan niya ako ang effort nga gibuhat para sa yaha. Kaya lagi kada adlaw bi ako nga magpaabot niya didto sa may gate. Basta kay kalit lang daw nga na-fall pod siya sa kuha. Ang kuya nga tawag niya sa kuha kay nailisan nagpangga. Ug mas na in love ko niya gisamot katong nagkakami na. Kay dili gidi ay siya arte. Game kaayos siya. Gilag paganin ako siya sa mua o grabing kurata nilang tiyo ba. Murag ang dating kay murag yunsa na ako pag-ilad si Kim. Ang kasagarang laag na mo niya kay magbike-bike lang mi. Tinusahay pod kay magpadaga. Tuolar manggod pod og dagat amo ang lugar. Magpahangin lang mi dayon mag-istoryag bisag unsa. Basta kay nalipay kay mi nga magkuyog minduha. Ug after sa mga pila ka semana nga nag-uya mi ni Kim ug nagsigig laag-laag, nahitabo jud ang amo ang first kiss. Di gina ko to makalimtan bisan pag parehas ming duha nga dili kabalo mo kiss. Pero gikilig kay ko. Nalipay kay ko. Mura kog kuitis nga mubuto nga mulupad. Grabe jud. Grabing kalipay. Og nilabay ang mga panahon og adlaw ana. Uyab gihapon mi ni Kim. Naabot mig 7 months. Pero usa ka gabi ana kay
na may naabot nga sakyanan. Pagtanaw dako, sakyanan nilang Kim. Abi na kog si Kim ang munaog sa sakyanan. Pero usa ka babae nga wala ko nakaila. Nangutana siya kung kinsa daw ng Vincer. Ug nagpailapod ko. Pero gikalit man hinuon kog sagpaana. Suko kaayo siya. Ug nagpaila siya nga mama siya ni Kim. Iya akong giingnan nga bulagan ang iyahang anak. Kay basin ko no nga ako pa'y mahimong hinungdan kung anong dili makagraduate si Kim. Wala ko balos kung gibate ato. Sagol-sagol. Nakulbaan kay ko ato nga time zone. Pero mas nabalaka ko kung naunsa kaha si Kim. Basin gibunalan siya sa iyahang mama. Nabalakan jud kog ayo ni Kim atong gabi una. Sa motong paghuman ato kay nagpaabot na sad ko ni Kim didto sa gawa silang eskwelahan. Nara ko dool sa may gate. Pero wala man ko'y Kim nga nakita. Pagkaugmaan na kay wala gihapon. Pagkasunod adlaw kay wala gihapon. Sa motong nangutana na lang ko sa mga amiga ni Kim kung asa siya. Ingon sila nga grounded daw si Kim kay lagi nasakpan man nga nag-uyab-uyab mi. Sa motong perte kong hangyo nila kung asa dapit ang address silahang balay. Dili pa unta na sila mohatag pero perte jud na ko gahangyo. Nagpakaluoy ko nila para lang jud sultian ko nila kung aha dapit ang balay nilang Kim. May ganit na lang kay naluoy sila sa kuha. Unya kay nibalik na rabakog eskwela ato. Kada gabi ako ang klase. Unya ato nga time, kaya wala jud ko naka-eskwela. Kay niadto jud ko sa balay nilang Kim. Nagbike kara ko ato. Ug hantod sa nakit-an na nako ang balay nilang Kim. Wala ko ni duol. Nagpalayo ra ko. Namasin ko nga basin mugawas siya. Basta kay makit-an lang nako siya kay okay nako. Pero wala man nako siya nakit-an. Sa moto naka-decide ko nga muuli na lang. O kung pagkaugma agani kay di gyapon ako makita si Kim sa eskwelahan, istoryahon yun ako iyahang mama. Bahala na masagpaan na pud ko. Pero buntag sa iyo ana, siguro mga alas 5 to sa kadlawon. Namay nagsigig panoktok sa mua. Abi na akog magpabulkit lang. Pero pag-abrin ako sa portahan, nakita nako si Kim. Naghilak. Unya, naay dala nga bag. Nakuyawan ko. Nakulbaan ko. Nalipay ko pero nakulbaan jud ko. Iha kong giingnan nga wala na siya nagpadayog eskwela. Kay dalhon daw siya Manila siyang mama. Dito ko no siya patiwasog eskwela. Ipabuwag daw ming duha. Unya pagkaugma na daw sila mularga. Wala jud sa kong nahuna nga moabot mi sa ing ato nga punto. Grabe yun ay kasuko siyang mama ug papa. Unya ako ato pod, nikalit naggana ako ang utok. Gikuha na ko akong backpack o gisudlan sa akong mga sanina. Niadto dayon mig bus stop. Wala ko kay balo kung asa may padulong. Ug ato nga time, ako ang kwarta kay wala kaabot og 1K. Kay Kim kay parehas pod. Basta kay naabot na lang mi sa usa ka lugar nga dili mi pamilyar. Ako siyang ipangutan nagbalik kung sigurado na ba siya nga mukuyog siya nako. Kaya ako nahuna jud ato kay dili ko gusto nga magbuwag mi ni Kim. Ningon na si Kim nga
Basta kuno iyang mama o papang muingon kay tinud-on jud daw. Ug dili pud siya gusto nga magbulag minduha. Ug ako ato nga time kay wala ko nagunahuna kung unsay mahitabo na munduha ba. Basta kay ang gusto lang nako nga magkuyog mi ug dili mi magbulag. Sa motong didtong lugar kay nangita mi kaabangan nga mapuy-an namo. Bilibra pud ko ni Kim kay wala yud siya reklamo. Nag-unong jud ming duha. Wala mi electric fan ato, walay foam, kundi gahigda ramig panig. Bagi ra gani amo ang unlan nato nga time. Ug bisan pa man nga dili komportable ang among paghigda, pero pag mata nako kay naka-smile gihapon ko. Naka-smile ko nga naglantaw niya. Well, natulog pa siya. Kagwapa gyud kaayo. O gantod sa nilabay ang duha ka semana ana. Wala raman pod nag-mention si Kim bahin siyang family. Ug ato nga time kay dili pa kayo uso ang phone ug ang internet. So lisod jud mi nga makitaan. Nakaundang jud taon mig eskwela ato. Pero naluoy lang kong Kim kay graduating na biya siya sa high school. Ang akong gibuhat ato kay bisan unsa na lang nga trabaho ang ako ang sudlan. Basta lang naami kwarta nga mapalit para pangkaon namo. Nanarbaho ko as kargador ko buga sa merkado. Nang-apply pod ko sa vulcanizing kay naa naman ko experience ani. Ug antod sa milabay ang mga adlaw ana. Nakinihinay na mig pamalit ni Kim sa mga gamit. Ug ako kay bisan unsa lang gihapon ang trabaho nga sudlan. Ug mas nakaila nako si Kim ato. Buutan yud kaayo siya. Wala ko nakadungog niya bisan usa ka reklamo. Gusto gani na ko unta nga ako ana tanan trabaho. Apil na sa balay. Pero dili siya musugot. Kaya lagi maluoy siya sa kuha. Ug bisan pa man nga naglisod mi ni Kim sa mong sitwasyon pero nalipay gihapon ming duha. Ug naa gihapon may time nga maglaglaag. Sa imra gihapon sa una, simpleng laglaag lang. Pero special na jud kay ito para sa moan duha. Ug hantod sa naabot ang higayon na nadyo'y nahitabo sa moang duha ni Kim. Pero katawanan kaayo ang amo ang first time. Kay wala jud mi nagkadimao. Parehas ba min duha nga walay experience. Pero sa kadugayan nga sulay-sulay namo ato kay murag na perfect ra namo. Ay mas nilami man. Bitaw. Basta kay swerte jud kay ko sa kuang palangga. Feeling na ko ato nga time kay ako na ang pinaka-blessed sa tanan. Basta niingon ako sa kaugalingon nato nga dili yun na ako biyaan si Kim. Buhaton ako tanan para lang maka-provide para sa iya. Patiwason po na ako siya giskwela. Kay bright biya siya. Mo nang if na may mga extra nga time nga wala may buhaton, kay mura siya maistra sa kuha. Iya akong pangtudluan. Iya akong tudluag English o mga grammar ba. Malingaw kaayo pud mi. Niana po na si Kim nga ganahan yun kay siya nga mahimo nga teacher. Kay ganahan po kay siya mga bata. Sa mutong ko siyang giingnan nga paeskwelahon ako siya maistra. Ningon ra po na siya bantay bitaw ha. Huwag ni katawa siya. Perfect match yun kaayo minduha. Lipay kayo. Ug milabay na sa mga pila ka bulan ana. Sige ginagsuka si Kim. Unya gihilantan pa jud unya galain iyahang lawas. Sumotong nangutan ako sa iyaha kung okay ra ba siya.
Ningon na si Kim nga lain iyahang paminaw ug basin buntis siya. Nalipay ko pero naguol ko nga galibog ko. Wala ko kasabot sa ko ang na-feel ato nga time. Pero dako yung chance nga mabuntis siya kay wala man mi gakontrol. Kunya na pod mi silingan ana nga nasuod na namo nga niingon pod nga buntis daw ako ang asawa. Maklaro daw kuno. Nakaingon gyud ni sila nga mag-asawa na jud mi ni Kim. Sumutong ko ang gipa-check up ako ang palangga. Pero after ato, nagsige man gihapog lain iyahang paminaw. Sumutong na imiingon sa mua nga ipahilot na lang. Ug ato nga time kay gahabal-habal driver pud ko. Sumutong giangkas dayon ako si Kim para ipahilot na ako. Pero sa unahan ana kay naaman nay truck nga kusog kaayog dagan unya padulong sa moang direksyon. Wala na jud ko nakalikay ato kay dali ra kaayo ang pangitabo. Wala na gani ko nakatingog. Gikuptan lang nakog maayo ang motor ug last na ko nabantayan, nigakos og ayo si Kim sa kuha. Nakamata na lang ko ana nga naa sa ospital og sakit kaayo akong lawas. Sakit akong ulo, gatuyok-tuyok pa ako ang pananaw. Dili masabtan. Unya ako unang nakita ana kay si Tia man. Pagkakita niya nga nakamata ko kay nihilak na siya. Wala ko kabalo kung anong naa siya. Pero ang mas sigunhaw na nako kay si Kim. Aha man si Kim. Buntis sa rabas siya. Kabagunon kay ko ato pero dili jud makaya ang lawas. Kanang paminaw nako kay bunog ug sakit kaayong mga samad. Nangutana pa na kong tiya kung nakailab ako sa yaha. Ikadaghan pa na niyang gipangutana ug ako nabuhat kay ang pagtando lang. Wala jud ko nakaistorya. Ambot lang kung ano. Daghan kaayog pangutana sa kuang hunahuna. Asa na si Kim? Kumusta siya? Asa man ko? Anong naaman diri si tiya? Luwas ba kaha ang gibuntis ni Kim? Nganong wala siya dire? Sa kadaghan akong ginuhuna kay nakatulog kog balik. Og pagmata na kog balik ana kay wala si tiya. Ang iyaharang anak nga kamaguwangan. Ang una jud akong pangutana kay asa si Kim. Nilingo-lingo raman na siya. Pero sure jud ko nga kaila siya ni Kim kay gidalabian ako silahang balay. Naglingi-lingi jud ko sa kuang palibot. Pagtanaw nako, nay naghigda sa usa ka higdaanan. Pero pagtanaw nako kay dili man si Kim. Aha man siya. Wala na ko nakita si Kim. Gusto kay ko nga mutindog kaya ako siyang pangitaon pero dili pa kaya sa kong lawas. Wala na gani ko nakalantaw sa kong lawas kung kompleto pa ba ni. Kaya ang naalang sa kong nahuna kay si Kim. Ang ako ang palangga. Pagkataod-taod na kay try na ko kalma ang ako ang kaugalingon. Nagpaabot na lang ko nga ba si tiya or si tiyo or base na ay nurse nga muanhi kay mangutan ko kung asa si Kim. Ug dito kay tanaw na ako akong lawas. Kompleto pa man. Pero grabe kaayog mga saman. Diyan mga pila ka oras ang nilabay ana na ay nurse nga ni Duol. Ug dito kay nangutana din ko kung asa ang kuyog nako nga nadisgrasya. Pero natingala ko sa gitubag sa nurse kay ako raman daw usa kuno ang gidala dito. Natingala kay ko.
Sa motong nagpaabot na sad kog laing nurse kaya ako na sad nga gipangutana. Same ra gihapog tubag. Gipangutana pud gani to na akong janitor dito pero wala pud siya kabalo. Kahila ko na kay kuato kay gasagol pa ang sakit sa kong ulo ug sa kong lawas, apil pa ang ako ang dughan. Mura na kong mabuang sa sigig huna-huna kung asa sikin. Kung grabe kaayo ang nahitabo sa kuha, unsa na lang kaha si Kim. Ang anak namo na unsa na kaha. Sakit kaayo huna-hunaon nga ako ang hinungdan kung anong nadisgrasya mi. Kaya wala jud ko nakalikay sa truck. May pagwala mi nagpahilot, may pagwala na lang ko nagmotor. Daghan kaayo kog may pa. Daghan kay kog pagmahay. Ug sunod buntag ana, niabot tawo nang ako antiya. Nabalaka kay siya sa kuha. Kay pila pod biya ko ka bulan nga nawala. Wala biya ko nananghid sa ilaha katong nagtaban minikim. Pero hasta siya kay walay klarong balita kung asa si Kim. Nabtan ra daw ko nila sa ospital nga ako ra. 2 days daw human sa pagdisgrasya. Ningon na sa tiya nga pagtaban daw namo ni Kim, eto kuno ang ginikanan ni Kim og nagdala daw og pulis. Gihadlok sila og giingnan nga pakasuhan tungod sa ako ang gibuhat. Grabe kay kog nabuhat sa mga tawo nga nagpadako sa kuha. Pero naa gihapon sila karon. Og nangayo kog pasaylo ana ni tiya. Pero ningon siya nga istoryahan na daw namo na puhon kung maayo na daw kuno ko. Pero ang dako gihapong pangutana kay asa naman si Kim. Ug nilabay ang mga pila ka adlaw og semana ana nigawas nako sa ospital. Wala pa man naulian tanang samad sa kong lawa sa pil mga bunog pero okay nako. Pwede na mo gawas. Ug gusto na pud kay ko nga mangitag pamaagi para makabalo kung asa na si Kim. Sa motong gistorya nako ang driver sa truck. Siya man pod ang nibayad sa tanang gasto nako sa ospital. Nangutan ako niya kung asa ang ako ang kuyog nga nadisgrasya. Ingon siya nga sa lain ko nung ospital gidala. Kay maumay nagrabihan. Nalagpot daw. Ug ingon pod sa mga nakakita atong pagkadisgrasya namo nga grabe jud lagi daw kaayog kondisyon si Kim. Kritikal ang kondisyon. Pero wala gyapon ko nawad-i sa paglaom. Ug pagkahuman ato kay gidala ko ni tiya para maayo jud ko. Pero wala jud ko nahimutang. Niadto ko sa balay nilang Kim. Basi nakabalo ang iyahang mama ug papa kung asa siya. Pero pag ato na ko silahang balay kay wala na may tao. Namalhin na daw kunog Manila. Sa moto ni ato ko sa eskwelahan, nagapaabot ko nilang baya sa mga amiga ni Kim. Nangutan ako kung unsay balita nila about kang Kim. Pero ang last ra nilang nahibaw-an kay katong pagtaba namo ni Kim. Ako pagani ang nagbalita sila ha about sa nahitabo nga disgrasya. Basta kay hugno kayo ako ang kinabuhi. Kung ako'y gana. Gimingaw na kaayo ko ni Kim. Wala ko kabalo kung asa siya. Wala ko kabalo kung naunsa na siya. Gibasol na ako ayo ako ang kaugalingon sa tanang mga nahitabo. Daghan kong gustong buhaton pero wala ko kabalo kung saon. Ug hantod sa milabay ang panahon ana, kaya wala gihapon ko'y balita about kay Kim.
Ug sa dihang naamanay usa ka lalaki, medyo tiguwang na, niadto sa balay. Ug nakortan kay ko kay nagpaila siya nga kuha daw siyang papa. Iya ko no kung kuhaon kay dalhon sa ilaha ug iyaha kong paeskwelahon. Ug siguro tungod sa grabe nga nahitabo sa akong kinabuhi karon, wala ko'y bisan unsa nga na-feel nga kasuko sa ko ang papa. Kaya ako ang na-feel ato kay nalipay ko. Nalipay ko nga gibalikan ko niya. Ug before ko milakaw ana, kinihangyo pa ko nilantiya. Apil sa ko mga amigo nga kung naa sila'y balita about kay Kim, kay pahibawon ko nila. Basta kay akong focus sa nga time kay makatrabaho ko. Makakwarta ko kay akong pangitaon si Kim. Ug dito sa lugar sa kong papa kay nibalik og eskwela, high school. Nada siya'y asawa pero wala sila'y anak. Pero buotan kaayo siya. Buotan kaayo ang asawa sa kong papa. Dili man dato akong papa pero gipa-eskwela ko niya. Dayon one time ana, hapon na to, gikan kog eskwelahan. Nakadawat kog tawag sa kuang tiya na siya gibalita sa kuha. Ingon siya nga wala na daw si Kim. Gi-confirm daw na sa usa ka ospital nga kuang gipangutana sa una bahin kay Kim. Sakita sa kundughan atong balita. Lami kay magpabangga sa truck usab kanang ako ra usa. Unsaon man pag-go on sa akong life ani. Ang rason nga naningkamot kay ko nga moskwela. Ang rason nga ganahan na kay ko makatrabaho para makakwarta kay wala na. Sakit kay to para sa kuha. Milabay ang panahon ana. Naningkamot ko nga ipadayon ng ako ang kinabuhi. Bisan lisod kaayo para sa kuha. Bisan sakit kaayo para sa kuha nga wala na si Kim. Nawala siya pero nibalik ako ang papa. Sa sakuna-huna ato, magtarong na lang ko sa kuang kinabuhi. So kung gibuhat, mas nagtarong ko sa kuang pag-eskwela. Nag-part-time job pud ko. Ako adjud nga giayo-ayo kong lawa sa trabaho. Left and right, walay pili bisan unsa nga trabaho. Mas bugat, mas kapoy, mas ganahan ko. Kanang inig-abot na ko sa balay ba kay makatulog ra ko dayon. Pero di dyan ako malikayan nga naay mga higayon nga makahinumdom ko ni Kim. Mingawon kay ko gihapon sa iya ha. Mo nang usahay nga di jud ko ganahan nga wala ko'y buhaton. Dapat permi kay busy ko. Dapat permi kay kapoy akong lawas. Para wala na ko'y time nga muhilak pa. Milabay ang panahon ana kay nakatigom na kog kwarta para pamiliti padulong ilahang katiya. Isuroy-suroy na ko tanang minteryo didto kay para makita na ko kung ahadapita si Kim. Dili pa gani ko sure kung naara ba ditong lugar si Kim. Pero gituyok-tuyok gihapon nako tanang minteryo ditong lugar. Pero wala ko'y nakita. Nibalik rapod ko dayon ato sa lugar nilang papa. Kay naaman pud ko'y trabaho. Ug after 2 ka tuig ana kay na regular ko dito.
Nagpakabisi ko sa akong trabaho. Nagpadayon akong life, anak. Pero wala gihapon ko kalimot ni Kim. Forever na gyud siya nga naa sa akong dughan. Usahay makapangutan ako sa akong kaugalingon na to nga time kung nadawat na ba na ako nga wala na si Kim. Kung kabalo ko nga ang tubag anak kay wala gihapon. Makailak gihapon ko nga magunaw na niya ug sa mua untang anak. Naibog og laing babae. Mutan-aw pero murag di na jud ko maibog. Ug hantod sa maibot ang time nga ang ako ang gitrabahuan kay mag-open sila og opisina sa Cebu. Sa moto nga nabalihin ko. Kunya ato nga time kay wala na ang asawa sa akong papa. So kaming duha sa akong papa ang niadto sa Cebu. Nitabang pud ko ana sa pagpaeskwela sa kuang mga igagaw. Kay perting lisura jud sa life ato nga time. Ug milabay ang mga panahon ana kay na-promote ko. Nalipay kay ko. Kay bisan pag wala ko na kay eskwela college ana. Hard work ra jud ang tanang puhunan. Pagpaningkamot ra jud ang tanang puhunan. Naabot ko ani nga posisyon. Og naay travel ang amuang kumpanya. Ako ipadala na mga survey sa laing lugar og napoy mga pag-train sa mga bag-o nga mga trabahante. Nalingaw pod ko sa akong life ato. Og busy gihapon kaayo. Pero wag gihapoy nakapuli sa akong kasing-kasing ni Kim. Nag-uol na gani akong papaana. Kaingon siya nga di ko na mahimo nga magsigir ako og trabaho. Kinahanglan nga mangita po daw kuno kog pare sa ko ang kinabuhi. Kay lisod mag-inusara ako matiguang na. Ako ra po naging akong papa nga magminyo ra ko kung dili na sakit. Basta dili na ko makahinumdum. Nagsige pa nag-ingon si Papa nga, what if kuno mangita na lang ko kaparehas og nawong kay Kim. Og sa tinuod lang, gisulayan jud pud na kog pangita kanang parehas kay Kim. Nakoy makitaan, same og shape siya nawong, kanang naay kaparehas ni Kim. Pero bisan unsaon na ko kay murag di na jud ko maibog. Wala ko'y ma-feel, walay spark. Nagdagan na ang panahon ana nga nagpakabisi lang gihapon ko sa kontrabaho. Trabaho ra jud ko tanan. Og hantod sa maabot ang time nga nakarealize ko nga di pud maayo nga magpabilin ko sa ing-ani nga sitwasyon. Nga mag-inusara ko hantod sa hantod. Sa mutong gibuhat kay niuli ko sa lugar ni Lantia. Akong gibalikan ang tanang lugar nga naami memories ni Kim. Og hantod naabot ko dito sa may dagat nga kanunay namong laaga ni Kim. Ug dito kay nihila ko. Gihilak na ko tanan. Well, nangutan ako sa akong kaugalingon nga what if kahano kung nahapas si Kim. Siguro mas malipayon may karon nga samot na nga naana ko'y maayo nga trabaho. Naghilak-hilak jud taman dito. Og nihangad ko sa langit ana og niingon ko sa akong kaugalingon nga kung asa man gani si Kim karon punta iya akong i-guide. Love gihapon kay nako siya. Og forever na nga na siya special place sa akong heart. Hantod sa hangtod na jud na. Murag kanabitawong samad nga lawom kayo. Ibisag maayo na nagyapoy uwat nga mabilin.
ug didto akong gina akong kaugalingon nga kinahanglan ako nga mag-move on. Kinahanglan ako nga magpadayon sa akong life. Ug dili lang puros trabaho ang akong buhaton. Sa motong pagbalik na ako sa Cebu kay nisulay ko ng nightlife pa. Halingaw ra pud biha. Nagkalingaw mis ako mga kauban nga mangitag mga chicks ba, mga babae. Antod sa nakatunong kong isa ka babae ana. Ug naa dyan nahitabo. Ang nagka-problema lang kay hindi ko kabalo mag-drive sa kama. Haka lagi. Pero nahuna na ako kay wala ba ako experience kayo ana. Ug dugay na kaitong panahon nga nakasulay ko ging ana. Sa matong gibuhat kay ning tan-aw kog mga salida nga hubo-hubo kay para na ako'y mga tips ba. Ug sa kanunay nga sige mahitag babae sulay-sulay kay na master na kayo ko. Bitaw. Pero wala ra pud kaayo to nagdugay nga nagsigi ko ging ato. Wala ra kay nako to giseryoso. Niasa gihapon ko nga makaila ra gihapon nako ang tao nga para gyud sa kuha. Then one time na nami bagong hire sa moang kumpanya. Nay mga bago. Wala ra jud unta to nako ba pero nay usa ka babae nga nagmotor-motor bitaw siya. Di magud kay kadaghanan ng babae didto mao nang makagrab yod sa imuhang atensyon. Pero kay dili pa day kay siya maayo magmotor. Sa motong nahitabo, natumba siya didto sa unahan. Unya kay nakakita man ko, nagdali-dali pud kog duol para tabangan siya. Ako pa na siyang giingnan nga dili sa magmotor-motor kay di pa kay siya kabalo. Mas maayo nga mamiliti na lang siya. Taud-taud ana kay ni duol putong guard na mo. Gitabangan siya. Nindot biya po diyahang motor. Ug gikuyugan na lang po nako siya padulong didto sa klinik. Nakabantay jud ko nga nauwaw siya. Wala yun siya tingog-tingog. Ug pagsunod adlaw ana, nakit-an na po nako siya nga nagmotor-motor gihapon. Gahay kay ulo ba. Mura kog ako'y nahasol nga nagtan-aw sa yaha. Samutan na nga putot biyang bayhana. Kanang maglisod siya park siyang motor ba. Sa moto nga sugod ato, every time nga makakita ko niya nga magmotor-motor, kay mahasol yun ko nga magtanaw ba. Unya makuyawan na lang pud ko kay daghan biag motor dito sa syudad. Pero bahala siya oy. Gusto man to niya. Then one time ana, naay party. Kay company anniversary na mo. Then ato nga time, na ato nga girl. Katong hilig magmotor-motor ba pero putot kayo. Unya kay party man, di gina mawala nga naay inom-inom. Ug perteng lingawa pud gihapon na mo ato. Hantod sa nahuman na amo ang party. Ug kay lagi na may inom-inom, medyo naigo jud. Lipong-lipong na. Unya pagawas na ko ana, nakit-an na pud nako to siya. Hastang kurata jud nako ay kanabitawng naka-center stand diyahang motor. Unya sige siya gbira. Mura gigahian kay siya ba. Siguro kay wala na siya ikusog. Abi jud nako matabunan siya sa iyang motor. Nagkatawa jud ko nga gatan-aw sa iyang nawong. Perte na yun niyang pangusog parang iyahalan jud nga mabira. Unya kay naloy na lang pod ko kay taod-taod yun siyang binira. Unya ako kay nagsigilag katawa. Sumutong ako asyang gitabangan. Unya kay mura man kog makunsan siya kung pasagdahan ra pod nako kung siya'y mag-drive ba. Kay tanaw na ko siya ha. Kay nahubog na jud siya.
murag di na niya kaya nga mag-drive. So motong ni volunteer ko nga ako na lang. Unya kay taod-taod na pudraba kong wala na ka-drive og motor. Pero tungod aning bayhana, nakagunit jud ko og manobela. Og sugod ato kay nagkasuod min duha. Unya dito ko nakabalo sa rason kung anong nagmotor-motor siya. Katawanan pero sakit. Ang rason di ay kay gibiyaan siya siyang ex kay nayo sa kababae nga gipalitan og motor yang ex. Sa motor yang gibuhat kay nagkuha pod siya og motor. Unya katong pinaka-latest o pinaka-nindot ang yang gikuha. Kay para daw kuno isagpa niya siyang ex. Grabe jud kaayo mag-revenge dining mga baisa. Bitaw. Ug iya pa jud kong giingnan ana kung saon niya pagligi sa iyang ex kung iyahang makit-ag balik. Ka jud ligi. Ug nagka-close jud mig ayon niya ato. Maabtan yan ni mi ato kadlawon nga mag-text lang minduha. Ug napoy time nga maglaag-laag mi. Getting to know each other minduha. Unya one morning ana, nakita na ko siya nga na may naghatod niya. Lalaki nga putot. Parihas niya. Bitaw. Same height lang niya ang lalaki. Ug pagtanaw na ako kay murag mao man ni description niya sa iyahang ex. Ug kaayo kay mura man kog nagselos. First time to na ako nga na-feel. Grabing selosa na ko ba? Basta kay wala jud sa kong plano nga tagdon siya tibok adlaw. Kay murag nagbalik man sila. Kanya kami ato kay text lang og good morning, eat na yo, good night, sweet dreams, sleep tight. Ka jud. Agbay-agbay gani mi usahay ba? Pero bahala siya. Bahala silang duha nga mga putot. Ingon siya nga iyahang lisan. Pero ni backride man di ay ang amaw. Bitaw. Pero wala magyapon ko nakagwanta ba? Sumotong gitagad yahapon ako siya. Gisungog-sungog pa nako siya pag out na mo. Nga lagi, nagbalik na sila. Pero deep inside kay nagselos ko nga murag nasakitan na kay ko. Pero ni ana siya nga wala na sila nagbalik. Gipugos ra daw siya nga ihatod sa opisina kay dili mo to ang lalaki nga naa na siya laing gusto sa trabahoan. Unya ako pod, nagpa-curious ko og nangutana ko kung kinsa. Pero di man sa ingon nga nag-assume pero feeling na ako kay ako to. Bitaw. Nitubag ra po na siya nga secret sa daw ko no. Nagpa-mysterious pod siya. Sa motong niuli siya sa ilahang balay ato pero wala siya nakabantay nga ako siyang gisundan. Pag-abot niya, naabot pod ko. Sa moto nga nangayo ko sila ha. Ug ang niablian na kay ang iyahang mama. Nangutana kung unsay tuyo nako. Ug feeling nako ato nga time kay nag-ilis pa siya siyang kwarto. So motong ako ang giingnan niyang mama nga mamisita ko. Mamisita ko sa iyahang anak. Mamisita ko si mohang anak ma'am. Mao na ako ang giingon. Og wala na jud ko nagdugay-dugay pa. Usa pa may langayan, di ba? Og pagkakita niya sa kuha kay na-shock kayo siya. Nangutana siya sa kuha kung say tuyo na ako. Og ako siyang giingnan nga ako ang tuyo kay siya. Isudpod kung ang iyahang mama. Og mo to'y first time nga kanabitang nag-akyat kog ligaw.
ug wala ra mo pud nasayang kay gisugot man gihapon ko niya. Kay parehas man pud mig feelings duha. 6 months may nag-uyab ana ug pagka-December sa moang Christmas party kay nag-propose dayon ko niya. Ug nagyas pod siya. 3 months after ana kay kasal na namo. Ug ang iyahang ngalan, ang ngalan sa kuwang asawa nga 5 flat ang height. Pangyoon na lang. Bitaw. Gwapa siya, marinahon, o graduate sa usa ka sikat nga university sa Cebu. Og labaw sa tanan kay maayo kaayo mo drive. Maayo na mo drive og motor. Salamat kaayo sa pag-abot sa akong life. Sara ang iyahang ngalan. Siya nga ko ang answer sa akong mga prayers. Basta kay nakaingon jud ko ato nga sigurado kong siya na. Siya ra jud. Makaingon jud ko ato nga financially stable na may. Sa butong ipaundang na ko siya work, pero na siya mga negosyo nga ginagmay. Unya ako, kay na-promote na pud ko sa akong work. Unya, perting lipaya di ay sa kong side nga naminyo nako. Finally daw. Party yun kayo sila. Unya si Papa kay nangayo dayon og apo. Sa moto nagpadayon ra nga malipayo na nga mo ang kaminyo ni Sara. Nakapatukod na gani mi sa moang balay. Ug medyo dako-dako na pud biya ako natigom ana kay perti biya na akong panarbaho. Ug naka-upgrade na pud mi nga gikan sa motor kay naa na may car. Nakapasalamat na lang gyud ko sa Ginoo ato sa tanang mga blessings nga nabot sa kuha. Apil na si Sara. Grabing lipaya na ako ato nga time. Murag wala na ko'y kinahanglan pa. Og diri ra nga part tama na ako ang love story. Happy jud unta, di ba? Pero makapangutana na lang jud ko kung nganong duwa-duwaan man ta sa panahon. Anong duwa-duwaan man ta sa tadhana? Kaya ato nga higayon, first time ko nga na-appeal silahang family reunion. Uso kini sila ha kanang mga clan-clan nga magtapok-tapok. Samua kay wala biya na. Daghan ra ba kaayo sila? Og sa usa to ka resort gihil. Ug dito kay nakaila nako ang ubang family member ni Sara. Daghan kay sila. Nalingaw ko. Og dito kay napoy isa dito nga kanabitawng grabe kaayo mo dalag istorya. Kanabitawng hindi jud magpalupig. Nagsige siya paghinambog sa mua nga muli daw ang iyang uyab nga gikan daw kunog Amerika. Mao kuno to'y pakaslan niya. Og ako po dato kami ni Sara kay naminaw lang. Ginahunghungan pud ko ni Sara na pasagdahan lang kay ing ato na yud kuno to siya. Pero buotan na raman po daw kuno. Og hantod sa nagpadayon ra ang celebration ana. Anya pagkataod-taod kay na abot na daw kuno ang iyahang uyab nga gikag Amerika. Sa motong iyahang girampa sa tanan niyang mga kapamilya. Sa tanang mga tao nga naa didto. Unya pag-abot nila sa mua, na-shock jud kaayo ko.
Nisiga jud akong mata sa kuang nakita. Pila na katuig ang nilabay pero hindi jud ko makalimot aning nawunga. Kay mo jud ni ang nawunga nakapa grabing in love na ako. Mao jud to ang nawong sa kuang palangga. Ug ningon pa tong lalaki nga meet Kimberly, my soon to be wife. Kung katong first time nga nagkita mi ni Kim, mura kog nakakitag angel. Pero karon nga nakit-an ako siya balik kay mura kog nakakitag ungo. Ungo pero gwapa gihapon kaayo. Sa akong kaugalingon, sa akong unahuna, daghan kay kog pangutana. Asa man siya gikan? Nganong kalit lang man nga makit-an nako siya karon. Unsay nahitabo niya sa mga daghan kayong tuig nga wala mi nagkita. Ug nganong buhi pa man siya. Pero wala jud ko nahimutang atong higayuna. Katong nag-shake hands nami, katong gaila-ila nami, nagtan-aw og nagtutok jud ko sa yaha. Daghan yapon kog pangutana. Pero sigurado ko nga si Kim jud to. Daghan ang nausab siya ha kay may mature naman siya. Pila pud biya ka tuig ang nilabay. Pero gwapa gihapon kayo siya. Daghan ko mga pangutana nga gusto dayon ako unta matubag. Pero wala ra pud kina sila gadugay kay naaman po'y isa ka ante nila nga gibira sila. Pero ako kay daghan kay kog mga pangutana nga gusto jud unta dayon ako matubag karon. Nakabantay na lang din ko ana nga gisiko ko ni Sarah nga akong asawa. Ingon siya nga gwapag uyab ihang ig-agaw pero murag malditahon lang daw. Unya ako ana kay nag-smile lang. Og murag nakonsansya ko. Kay katong time nga gagyating to know each other ni Sarah, hantud karon kaya wala na ko siya istoryahi about kay Kim. Wala siya kabalo. Basta kay ako ang giingon lang sa yaha kay nakiuyab sa una. Murag puppy love lang. Pero wala na lagi dari sa kalibutan. Nya pagkataod-taod ana kay wala na ko nakita ni Kim. Nanguna siguro sila uli or basin na sila yadto. Nya kami ana ni Sarah kay nidungan mig uli sa kadaghanan. Pagabot na mo ana sa balay kay nakatulog day na si Sarah. Ikapoy siguro kaayo. Nya ko ana wala jud ko gibatig duka. Sa motong nagtanaw-tanaw lang ko salida. Pero wala yun nawala sa kunahuna si Kim. Ngano man to? Nganong naaman siya? Nganong nagkita man migbalik? Ani nga time kay nauso na ng social media. Pero wala jud ko mahilig ana. Pero si Sarah kay naa siya'y account unya nakalag-in sa kong laptop. Sa motong, ako ang gipangita ang iyahang igagaw. Ug didto nako nakita si Kim. Ug didto po nako nahibaw-an kung unsa ang iyahang account. Nya ko pod, naghimo pod kog account ato. Ako alang gibali ang ako ang pangalan. Gi-add nako si Kim ug nag-message ko niya. Ako siyang giingnan.
Hi Kim, Vincerne. Musta na ka? Ug aning mga panahon na kay wala jud ko kabalo kung nakita ba niya ako ang message. Nagsigil ako lantaw sa akong account o saya akong ilag out, ilag inasad para makita na ako or makabalo ko kung nireply ba siya. Pero wala man. Medyo nakonsensya na pud ko ana kay murag gatshit ko ni Sarah. Pero sa tinud-anay lang kay love yun na ko si Sarah. Sigurado ko ana. Sigurado kayo. Pagkabuntag ana kay nakabantay si Sarah nga haggard kay Kognawong. Kay lagi wala bi ako itarong tulog kagabi. Ako na lang girason nga nadugay kog tulog kay na ako'y gitan-aw nga salida. Mituo raman pod siya. Sumutong ni trabaho ko anang adlaw. Pero while nagtrabaho ko ana, ni-reply na si Kim. Ug ang iyang reply kay okay ra. Mao ra jud na kamubo ang reply ni Kim. Okay ra. Wala lang man gisumpayan og ikaw, musta man? Bisag ikaw na lang din question mark. Pero wala jud. Okay ra. Pero na-reply yapon ko niya ug ako siyang giingnan nga pwede ba mi magkita kay gusto ko nga makiistorya sa iya ha. Kung pwede o kung dili siya busy. Pero nilabay na sad ang mga pila ka minuto ana kay wala man siya na-reply. Sumotong nag-message ko niya. Ning hangyo kog ayo sa yaha nga magkita mi. As a friend lang. Gusto lang ko makabalo kung kumusta siya. Kung naunsa siya. Daghan kong mga pangutana nga gustong matubag niya. Pag human akong message ana kay wala gyapon siya na-reply. Siguro naabtan pag mga pila ka oras ug niingon siya nga sige. Sumotong nagkasabot mi nga sa usa ka coffee shop mi magkita. Una kong naabot dito. Taud-taud ana, naabot na si Kim. Ako pa nang giisa ko ang kamot para makit-an ko niya. Ug pagduol niya sa kuha, niingon siya nga nakaila pa daw kuno siya sa kuha. Nagsorry pod ko ana og awkward kay minduha ato ba. Ug gikulbaan jud kog ayo ato. Perting buto-buto sa kuwandughan. Pero taod-taod ana nangutan ako sa iya ha kung naunsa siya. Kung unsay nahitabo. Kung asa siya gikan. Straight to the point radayon ko. Sa motong istorya ni Kim ang nahitabo after atong nadisgrasya mi. Ingon siya nga gidala daw siya sa usa ka dako nga syudad, sa usa ka dako nga hospital. Kay grabe kaayo ang nahitabo sa iya. Ug nawala gyud pod ang amo ang anak. Mga pila daw siya kabulan sa ospital. Og dugay gani pud kuno nga nakaadto ang iyang mama. Kay di ay, after sa pila ka bulan nga katong nagtaban mi ni Kim, kay na-stroke ang iyang papa. Og giadto sa Manila. Kay naman pud sila'y mga paryente didto. Ug didto na pod sa Manila nagtiwa si Kim sa iyahang pagpatambal. Ug naluoy kay siya sa iyahang mama kay duha ka buok ang giatiman. Siya ug ang iyahang papa. Ingon si Kim nga gusto kaayo niya nga mobalik sa kuha. Gusto niya pangitaon kung ahan ako. Pero wala siya'y mabuhat. Ug usapod,
Naluoy kay siya sa iyang mama. Kay lagi tungod sa ilahang kahimtang karon. Ug after pa jud sa mga pila ka bulan nga nakagawas na si Kim sa ospital, kay nawala pod iyahang papa. Usa sa hinungdan nga mas wala na siya'y oras nga mangita sa kuha, nga mobalik sa kuha. Nasalay mga paryente nga mutabang sila pero lagi pakauwawan gyapon siya tungod sa iyahang mga gibuhat sa una. Ug apil iyahang mama kay murag gi-blame siya na siya ang rason kung unsay nahitabo sa iyang papa. Sumutong wala joy time si Kim para mobalik sa kuha. Nag-working student na lang siya ug perte pod nga paningkamo. Well, aminaw ko ni Kim ana kay naluoy kay ko saya. Ug ako po na siyang giingnan sa nahitabo sa kuang kinabuhi. Ug ang hinungdan daw kung anong naay balita nga naabot sa mua nga wala na siya kay tungod lang gihapon sa iyahang mama. Ulahin na nakabalo si Kim about ana. Pero atong higayuna, gibaliwala na lang niya. Kay lagi perting lisura sa iyang life ato nga time. Ug karon kay naaday siya sa usa ka hotel nga trabaho. Gikan siya USA kay gipa-training sila dito. Sa motong after nga nakabalo ko kunaon sa siya ug naistorya nako ang nahitabo sa kuha kay murag nigaan ang ako ang paminaw. Nakoy mga pagmahay pero nakasabot ra ko kung anong wala mi nagkitag balik sa una. Tungod sa kalisod. Nalipay ra pud ko nga nana siya sa maayong kahimtang karon. Og nalipay pud kay siya kay na-plaster nako karon. Then naka-decide mi ana nga manguli na. Ako siyang gihatod kung asa siya dapit nag-stay. Basta kay akong dughan ato kay perting buto-buto. Hambot lang dyan. Og nangayo pud kog number ni Kim ana. Ug ako siyang gihatagan sa number. Ako pa siyang giingnan na di lang siya malimot nga kung magkaon sa man gani narako permi para siya. Ani smile ra pud na siya. After na ko siyang gihatod kay nilakaw na pud ko. Pero while na ako sa kong car ana nga naminaw og radyo og gabuto-buto gyapon ng dughan. Nikalit bito nagplay ang music nga If Ever You're in My Arms Again. Haka jud lagi manungog ang panahon. Basta kay murag ni flashback tanan namong kaagi ni Kim. Apil ako ang feelings para saya. Sugod sa pagpulkit, sa gate, sa dagat, o katong gataban minduha. Tanan. Ug wala na ko kapugong sa akong kaugalingon, ug nakahilak jud ko. Nagsigi kong ingon ana nga sorry kaayo Kim. Pero love gihapon kaayo tika. Sa motong gihunong nako ang sakinan. Nagpadaplin ko. Ug ako din ang gitext si Kim. Ako siyang giingnan. Nakabalo kong sayop ni. Pero di na ko kayang pugngan ng ako ang kaugalingon. Gimingaw kaayo ko sa imuha. I miss you Kim. Ug love gihapon kaayo tika. Pag umana na kay nagpaabot ko kung unsay i-reply. Pila ka minuto ana, ningon si Kim na kung sayop nga mingawon
ug higugmaon ka, idi sayop kayo ko. Pag uman ako basa siyang message kay wala na ko na-reply ana. Kusog kay ko nga nagpadagan pabalik kung asa siya gastay karon. Pagabot na ko ana, nanuktok din ko siyang portahan. Ug pag-abri niya sa portahan kay klaro kaayo nga gikan siya naghilak. O gigakos din ako na siya o mas nihilak siya. Itanaw ko niya o ang sunod na hitabo kay gikis nako siya. Kikisa nako si Kim sa iyang lips. Pagumana kay na-joy na hitabo sa mundo ha. Na-joy na hitabo sa mua ni Kim. Pag-abot na ko sa balay ana kay halos dili ko makatan-aw sa mata sa akong asawa. Guilty kayo ko. Gusto ko mugako sug mangayog sorry ni Sarah pero dili na ko kayang buhaton. Wala gani ko naka-text niya nga nag-lunch na ko. Kay kasagara, kada adlaw, mag-message yun ko niya. Nangutana lang na siya kung na-busy ba daw ko. Nga kumusta ko. Nga okay ra ba ang work. Ako po ana, ningon na ko nga okay ra. Nga na-busy ko sa work. Na-busy ko sa trabaho. Ug paghuman ato nga nay nahitabo namong duha ni Kim. Nauturuhan pa to. Nasundan pa. Unya kami ni Sarah na kay Okera. Wala po siya ga duda sa kuha. Siguro. Wala man siya giingon. Pero ako, nangita ko sayop saya. Pero wala man. Unya kung kauban ako si Kim, kay murag paspas kayo ang oras. Kabalo kong nalipay ko. Nalipay ming duha ni Kim kung magkauban min duha. Mga pila jud na kabulan nga nagpadayon ang amoang relasyon kung unsa man ang relasyon namo ni Kim. Unya, gibuwagan na ni Kim ang iyahang uyab. Ug didto jud ko nakaingon nga love gihapon kaayo ko ni Kim. Nakaya to niyang buhaton. Then one time ana, gipadala ko sa akong kumpanya sa isa na pod ka lugar. Na ako'y kinahanglan nga buhaton didto about sa akong trabaho. Nga akong gibuhat, ako ang gidala si Kim. Mura jud mig nag-honeymoon dito. Kabalo kong sayo pero ang naalang yun sa kong nahuna karon kay love nako si Kim. Ug mao na ang pinaka-importante sa tanan karon. Nga kuyog mi. Nakuyog nako si Kim. Pero one time na natingala kay ko kay wala man nag-reply si Kim sa kuha. Walay message bisag isa. Og dili pod siya motubag kung ako ang tawagan. Nabalaka kay ko. Biyaan na sad baka ako ni Kim ani karon.
Unsao na lang jud. Feeling na ako kay di na jud na ako kaya ba. Ug hantod sa hapon na kayo na nga ni message si Kim sa kuha. Na siya'y address nga gihatag sa kuha. Nagdali-dali pud kog adto. Pagabot na ako, naghilak na si Kim. Nautan ako naunsa siya. Di ay ang iyang ex ni adto siyahang gipuyaan ug nag-wild daw dito. Di jud kadawat nga iyahang gibuwagan. Pero while nag-istorya mi ni Kim ana, nanawag man na ang ako ang asawa. Si Sarah. Nigawa sa pudguan na para tubagon. Pag umano mag-istorya kay ni balik karapodan ko sulod ana sa kwarto ni Kim. Pag sulod na ako, nabantayan dyan na ako nga nasuko si Kim. Nangutan ko niya kung naon sa siya. Kung anong nasuko siya. Pero ningon siya, wala ra. Pero gipugos na ko siya pangutana. Kunya na hilom na siya kalit. Taod-taod yun nang dili siya mutingog. Hantod sa ningon siya nga kinahanglan daw na ako nga i-figure out daw ang about namong duha ni Sarah. Kabalo si Kim nga wala siya sa lugar pero masakitan kay siya sa mga ani nga sitwasyon. Kinan pa ko niya nga sige na kaw. Uli na si muhang asawa. Huwag nagsige na siya ingon ana. Huwag wala ko'y nabuhat kundi niuli ko. Ni saad manggugo ni Kim ana nga nangita kog timing para sultian si Sarah about namong duha ni Kim. Pero daghan kay mga butang nga nakapugong sa kuha. Pero daghan kay mga butang nga nakapugong sa kuha. Unya si Sarah pod wala yoy nausab sa iyang pagtagad sa kuha. Consistent yapon kay siya sa iyang maayong pagkaasawa sa kuha. Grabe gihapon kaayo mo pangga ug mohigugma sa kuha. Kabalo ko nga dako ning gubot ang mahitabo kung mahibaw-an ni Sarah, hapil na sa iyang pamilya. Ug sa tinud-an na ipod, kay dili ko gusto nga masakitan si Sarah. Love anako siya. Ipakaslan ako siya, kay nahigugma ko sa iya ha. Pero nisulod gihapon ko sa usa ka relasyon kauban si Kim nga dili pwede. Pero ato nga time kay gapaabot ko. Nga basin di ay mausab ang pagtagad ni Sarah sa kuha. Pero milabay ang mga adlaw ana kay wala man. Grabe gihapon kay siya mo amping ug mohigugma sa kuha. Ug after po di ay katong nasuko si Kim sa kuha, kay gipadalhan pa nako na siya og flowers. Na ay nakasulat nga I'm sorry ug I love you. Then one time ana kay kinahanglan na sad ko nga moadto og Manila para lang gihapon sa trabaho. Pero na makakuana ni Sarah nga karong adlaw ako nga mugikan padulong sa Manila. Pero dili pa. Gibuhaton na ako kay para makauban nako si Kim. Moto'y unang higayon nga magkauban mi ni Kim og dugay-dugay so kada atong nag-away mi. Og didto kay mas sagad na palami ang gibuhat namo ni Kim. Ingana yun siguro na kung gikag-away. Nagpicture pa mi, nagvideo pa mi. Gamit ako ang phone. Ug paghuman na mog banding-banding ni Kim kay niadto na ni kog Manila para sa akong trabaho.
Dan milabay ang mga pila ka adlaw ana kay nakauli ra pud ko dayon. Sama pa silang ginaingon nga walay aso nga makumkum. Tanang sikreto kay mabulgar. Kay pagmata na ko ana kay nindot kayo ako ang mood. Nindot ako ang katulog. Nga pagtanaw na ko sa kong kilid kay naa si Sarah. Mugakos unta ko niya. Lambingon unta na ko siya. Pero nakuratan lang ko ana kay nikalit na siya tindog ug nitanaw sa kuha. Ug iya hakong gisyagitan. Nangutan na siya sa kuha kung naunsa daw ko. Ngano daw ko. Moto'y first time nga nakita na ko si Sarah nga perte niyang sa kuha. O grabe kaayo iyahang pamalika sa kuha. Og naluoy ko nga gatanaw sa iyahang perting sukuha niya og naghilak siya. Ug perte niyang panglabay sa muang mga gamit. Gitry yun ako na siya pakalma. Pero maglisod kog duol sa iya. Antod sa taud-taud ana kay siguro gikapoy na siya. Naluya na siya. Ako siyang gigakos o gisulayan ako nga pakalmahon siya. Kay perting hilak gihapon niya. Gusto ako mag-explain ni Sarah kung ano. Gusto ko mangayog sorry niya. Pero dili ko makaistoryaan na kay mas masuko man siya kumutingog ko. Og nikalit nagtindog si Sarah og ikuha niya iyang bag og nilakaw siya. Wala na nako siya napugngan. Og napasakitan yun ako ang usa ka tao nga walay laing gibuhat kundi ang higugmaon ko. Naday mga pictures o mga videos na wala na ko na-delete. Na inabilin. Nakita na ni Sarah. Daghan ra ba? Unya, grabe ra ba nga mo ang ipangbuhat ni Kim nga naa dito sa pictures o sa mga videos. Og dito kay nasakpan jud ko. Wala ko kabalo kung ahani adto si Sarah. Nabalaka ko. Milabay pa ng mga pila ka adlaw before ni uli si Sarah. Pero wala gyapon ko tinggi ana ni Sarah. Dili siya gusto nga makiistorya sa kuha. Og sugod ato kay nagbinuotan ko. Nagtinarong ko. Ginalutuan pagani na ako na siya. Og antod sa niabot ang time nga nagkaistorya gyud mi ni Sarah. Perte kong hangyo niya ako siyang giingnan nga dili masulbad among problema kung dili na mo istoryahan. Ug dito kanitubag si Sarah niingon siya nga wala unta ko numi angay sulbaron kung wala ko gahimog problema. Og dito kay perte kong pangayog pasaylo sa yaha. Magsugod na unta ko istorya about namo ni Kim. Pero wala ko niya patiwa sa gistoryaan na og niingon siya nga magbulag na lang daw mi. Kung kabalo pa lang siya na ani daw ko nga klase nga pagkalalaki, may pakunog wala na lang ko niya pakasli. Pagkadungog na ko ana kay
Nakaingon ko sa kagalingon nga mao man ni ako ang gipabot nga makigbulag si Sarah sa kuha. Pero atong higayunag yun nga nadungog na ako si Sarah nga gusto siya makigbulag sa kuha. Kay nasakitan kayo ko. Nagpakaluoy ko niyag taman nga hatagan ko niyag another chance. Ako siyang giingnan na nga love na ako siya. Kay dili po na ako siya pakaslan kung wala ko nahigugma sa iya. Pero ningon na si Sarah nga kung love daw na ako siya, nga nung nabuhat to na ako siya. Og aning higayon kay perting hilak na ni Sarah. Og ako ani kay nagsigil lang kog pangayog sorry saya. Gusto na ko nga istoryahan siya about namo kay Kim pero dili siya gusto. Dili siya gusto nga makabalo kung anong nabuhat to na ako. Di siya gusto makabalo sa rason kung anong gibuhat to na ako. Hulingon pa na si Sarah nga kung ipugos na kong istorya kung ngano ug unsa kay dili na jud kuno maluwas ning amuang kaminyuon. Sumotong nahadlok jud ko nga mawala si Sarah sa kuha. Sumotong wala na ko siya istoryahi about sa mua ni Kim. Kay dili jud ko gusto nga buwagan ko ni Sarah. Nilabay mga adlaw ana kay nagyapon mi sa usa ka balay ni Sarah. Wala gani niya sulti iyahang pamilya about sa kuang gibuhat. About sa amuang problema. Unya wala na ko sulti si Kim nga nasakpan ko. Nga nakabalo na si Sarah. Wala na gani kayo ko'y klaro nga communication kay Kim. Kay focus ko ato nga ma-okay ang amuang marriage ni Sarah. Na ako'y duha ka phone. Unya ang isa kay gibilin lang nako sa opisina. Para lang to kay Kim. Nagsige ginag-message si Kim sa kuha. Kung aha daw ko. Kung kumusta na ko. Pero wala ko na-reply ana. Pag uman sa kong trabaho kay mauli aradayon ko sa balay. Unya nanay isa ka text si Kim nga pagbasa na ako kay paspas kay kong nakaadto sa iyaha. Pag-abot ako dito kay grabing hilak ni Kim. Nawala na di ay iyahang mama. Nangutana na si Kim sa kuha kung aha ko gikan o kung anong karon pa ko nagpakita. Ako siyang giingnan nga naay emergency sa trabaho. O kinahanglan nga muadto ko sa usa ka lugar para sulbaron. Namaka ko kay Kim. Wala na ko siya sultii sa tinuod nga nahitabo. Og aning gabi una kay wala jud ko nakauli. Gikuyugan ako si Kim. Gi-comfort nako siya. Gi-message nako si Sarah nga dili ko kauli. Kay daghan pa kaayo kung kinahanglang humanon sa trabaho. Pero wala na siya na-reply. Pag-uli na ko na pagkaugma kay wala ko tagda ni Sarah. Milabay pa ng pila ka adlaw mga simana nga cold gihapon kayo si Sarah sa kuha. Wala gihapon ko niya pasaylua. Og nagpadayon lang gihapon mi ni Kim. Samot na karon. Gusto na ko siya i-comfort per me. Samot na sa nahitabo sa iyaha karon. Di ko gusto nga mas masakitan pa siya.
ug hantod sa anniversary namo ni Sarah. Nagplano ko ato kung saan na mo pag-celebrate. I-surprise na ko siya usa ka dinner sa usa ka restaurant. Pero pag abot na ko ana sa balay, gikan ko gatrabaho, kay kuwaw nung tanan ko si Sarah kay lagi mag-dinner mi kay anniversary namo, wala man na siya. Nagpaabot-abot ko sa yaha pero wala man. Gabi na kay na siya ni uli. Nangutana pa ko sa yaha kung asya gikan. Di pa na siya mutubag. Pero na ako'y nasimutan nga nanimaho siya ilim nun. Og ni action ko kasukuan na. Nangutana ko sa yaha kung anong gainom siya. Ingon siya nga gamay ra daw. Kauban niya mga barkada. Og nangutana ko sa yaha kung nakalimot ba siya nga anniversary namo karon. Og ningon siya nga wala kunoy pulos ang anniversary. Wala kunoy pulos ang kasal. Wala gihapon kunoy ayo ang kasal. Idaghan kay mga saad nga wala gituman. Og nangayo nasad kog sorry ana siya. Muga ko sunta ko niya pero iyahara kong itukmod ana. Pero nipugos jud ko gakos ana siya. Nagsigi kog I love you ug pangayog sorry siya. Hantod sa gikis na nako si Sarah. Pero dili siya mosugot. Ginatuklod ko niya. Ginapugngan ko niya. Pero nagyo nahitabo sa mua ni Sarah ato. Pagmata na ko ana kay iniasa ko nga basin maokay namin ni Sarah. Pero wala gihapon. Same lang gihapon ang iyahang tinagdan sa kuha. Nga murag wala ko ga-exist ato nga balay. Nga murag dili ko niya makita. Pero dili di gihapon mi okay. Nya kami ni Kim nagpadayon gihapon minduha. Nagpadayon mi sa mong relasyon nga kami lang duha nakabalo. Pero one time na ako'y mga papers nga nakita sa kwarto ni Kim. Pagkakita na ako kay nakuratan ko. Nasuko ko o nahadlo ko. Na siya'y mga gipang fill upan nga manarbaho siya sa laing nasod. Nasuko ko kay wala ko niya istoryahe about sa iyang plano. Pero nahadlo ko kay di ko gusto nga biyaan ko ni Kim. Dili jud ko gusto nga mawala si Kim sa kuha. Sa moto nakiistorya ko ni Kim. Nangutana ko sa yaha kung anong wala ko niya sulti nga manarbaho day siya sa laing nasod. Nakuwangan ba siya sa yahang sweldo dere? Ako pa siyang giingnan nga kung kwarta iyahang problema kay kaya na ko nang i-provide sa iya. Ug dinhi kay nasuko na pod si Kim. Ug ningon pa na si Kim nga kung maoro ba na ang ako ang lantaw sa iya. Ug nangutana na si Kim nga sure ka Vince na kwarta ra ako ang problema. Wala ko tingugan na. Wala ko nitubag ana ug nilakaw nako. Niuli ko ana nga dili mi okay ni Kim. Ug ato nga time kay naapod akong barkada didto katong kababata na ako didto sa Lahantia. Sa moto nakigtagay ko sa iya. Ug ako siyang gisultian sa kuang mga sikreto. Ug dito kay mura kog naigo sa iyang gistorya.
Iha kong giingnan nga mura ko nun ako gipreso si Kim. Unfair ko no kay ko sa iha. Kay dili jud ko nun ako mahatag kung unsay deserve para kay Kim. Kay lagi minyo naman ko. Ug paghuman sa mga tanang nahitabo, kay yatagan ako ang kaugalingon og panahon para makaunahuna kung unsay maayo na akong buhaton. Pero one time ana, pagsulod na ako sa CR, kay na ako'y nakita nga PT na ay duha ka bagis. Kabalo ko kung unsay buot pasabot ato. Buntis siya. Boros si Sarah. Ug nakahilak jud ko ato. Nakahilak ko nga nagkatawa nga nakasmile tungod sa kalipay. Mahimo na ko usa ka mahan. Ug ato nga higayon, nakabalo na ko sa kinahanglan og dapat na akong buhaton. Pagkaugmaan na kay nakiistorya dayon kong Kim. Nangayo kog sorry sa iya. Og istoryahan ako siya nga buntis si Sarah. Wala din na nitingog si Kim, pero nihilak na siya. Ug taod-taod kinitingog siya. Nangayo pod siya sorry sa kuha. O gusto pod gani niya nga mangayog sorry kay Sarah. Tungod sa iyang gibuhat. Tungod sa moang gibuhat. Og siguro ang rason kung anong nagkita migbalik ni Kim kay para magka-closure mi. Para magka-storya mi. Nasobraan lang ang amo ang gibuhat. Sa motong nakadecide ming duha ni Kim, nga ipadayon ang amo ang kinabuhi, bisag dili para kami sa usag-usa. Ug mao na to'y closure namo ni Kim. Gi-end na namo ang amo ang story. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards,